Naretag manuyod karon kay natay chikapo niya commuter deluxe. Ang problema dayan no is hard start ang sakyanan dayon malubat. So kani malubat atong gi-remove ang iyang alarm system kay basig mo ni hinungdan. So muna nag-alarm. Ato lang gi-remove para dili malubat. Dayon obserbahan nato. Kay kakaon mag 50 milliamps. So taas 50 milliamperes. O gumana na kanang power window. So mo automatic up og down bisag wala pinduta. So mo pa naton diagnoson. So yon kaning fuel filter kay kasiga ang fuel filter og ang ABS. Dayon kaning hard start. Dan sa kuan na automatic musaka mumaba bisag wala pinduta. So repair naman eh gipataptan naman yung mga aluminum foil para sa switch. So atong buhaton na ni is pailisdan lang yun nato nig bago. In Quertas Toyota kung tagpila ni. Kanya dere among gi-check brakes dayon among gipatag ning brake drum para dili mo sangit ang brake shoe pag ibot kay mo sangit man pati ning rotor disc amo pong gipatag kay lalom-lalom naman ato bangan og likod ning among gipatag ani kay medyo lalom jud kayo ang kuan rotor disc. Daghan man ni kasiga duha man ni kabuok. Unya kaning sa ABS niya kaning mga fuse diri wala mabahig so daghang nagcode so daghang pong sinuldahan ng atak to mga sinuldahan dito sa slalom so mao pong nagcode tong uban o pati dito sulod nga fuse nagkahalo-halo so mao ra na. Ang problema man is hard start so posible siguro mo ni hinungdan nawalis mo ni mauyog daw makina mo ilang concern so ilis hard start ili ka start maayo ili ka start limpyo tag starter. So man ni usa problema. Dili na mo balik. Dili na mo return. Munang hard start kaayo. Ano pilit? O uban mo gawas. Gawas. Papalit ang brake cleaner ganyan. Tunaw ning commutator. So pailis lang ni ko kon. Ani tunaw na. So kanipod amo lang ikuan bulag kay na short na. Gabihan yung kahintang. Kaya itong start. Start! One click. Okay, wala na naniga, wala na ABS. So, daghang salamat.